Balik na mga kapuso sa GMA Regional TV Live karong buntaga atong pakisayran ang pagpangandam og unsa may gihimo nga inspirasyon og motivation sa mga dancers nato gikan sa Barangay Guadalupe. Nagkampiyon sila ni atong Sabado sa Sinulog sa Kabataan sa Dakbayan. Makauban nato karong buntaga mga kapuso ilang artistic director John Guaren ug si Miss Kay Thompson Cabahar, lead dancer ug secretary sa Banawan Cultural Group sa Barangay Guadalupe. Good morning ug pitsenyo kanyo duha. Good morning, pitsenyor. Thank you for joining us. Congratulations ha for winning the Sinulog sa Kabataan sa Dakbayan ni atong Sabado. Unsa man was it in the bag murag expect na mo mudaog or murag kanang kumusta man sa adlaw sa competition nga ubay-ubay gid mo naka medyo sa adlaw sa competition na si lead dancer isa sa lead sa Banawan Cultural Group medyo a little bit stressed pero we try to relax and in the sake for the competition to perform well sa mga audiences. Nag-hope yun untap mi mo daog yun kay it's part of the competition pero at the end of the day ang among sayo is halad pang yun siya. So kanang hitting two birds in one stone. And this is not the first time nga nagsalmuta sa Sinulog sa Kabataan sa Dakbayan. But we heard mo ni labing unang higayon nga nagkampiyon mo. It is 6 years in the waiting. Wow. So lahi gyud ang feeling ana no? Oh, lahi gyud. Kuha siya redemption year siya for Banawan Cultural Group. Mas fulfilling siya kay especially kaning mga old dancers namo, mga lead dancers namo kanang nagdugay and then nakita po nako as one of the artistic directors, nakita nako ang growth sa group bayan. Karon ingon jud ko nga ihatag na gyud ni senior ang among ipangayo. For 6 years, always maka-place pero karon champion yun. Pag kanindot ano pa mi unsa kadugay yung gipangandaman ang inyong performance ipasundayag karon? Buyag-buyag medyo early mi nag-start kay since panata man namo siya every year nga mo appeal. Naka-start sila practices mga late November. Pero ang full force December na. Pero ang screening niya is nag-undergo siya og 3-day screening for the dancers. Na mo na siya 3-day screening mga early November. Unya, best in musicality pag yun mo, best in costume ng haros yun mo sa mga awards. Unya, third place sa street dancing. Grabe. Congratulations sa mga pagpangandam. Nindot yun kayo. Thank you kayo kaya actually what masad mi ga-expect sa street dancing. What jud mi ga-expect sa street dancing kay trivia na. Ang trivia lang jud mo sa ang street dancing is one day ra jud to siya gi-practice. A day before. Ano man kay murag mas ni-focus mo sa ritual? Yes, mas ni-focus mi sa ritual and ang karon man gud nga Sinulog kay cramming siya sa time, so kuwang jud ko ang preparations ug ang uban pa. That's why mas gi-focus jud namo ang ritual showdown compared sa street dancing kay daghan pa man kay mas maayo nga grupo sa jud namo sa street dancing. Yeah. Speaking of sa costume pod, mutuog sa dili pag yun tumao among giandam actually for the Grand Parade. So, strictly speaking, wa pag yun siya nahuman. Okay. So, yun na shock mo, best in costume. So na po may pasabog karong Grand Parade na pay murag i-tweak sa inyong performance. Ay, dapat ning atangan. We're in fact also nga during the day, a little short story lang no nga. During the day of the Sinulog sa Dakbayan, kay during our street dancing while we are dancing in the streets, our choreographer Honorable Cliffy Yonson Kuya kay namlansya jud taon siya iya pang gihuman ang Santo Niño nga para pilit sa among costume. So that's why during sa street dancing wala mi Santo Niño kay wala pa jud siya nahuman. Kuan pa jud siya giplansya sa para last minute siya. And pag abot sa Abiliana, it is I guess contingent number 6 na ang ni-perform. Ya kami kay contingent number 10 ara pa ni naabot. Oo. So grabe ang kulba ato. Oo, grabe ang kaming jud niya. That's why nga secured jud mi nga Grand Mardi Gras mas bongga, mahatag pa namo tanan kay napa man mi time to prepare for everything. Briefly lang unsay concept sa kami nakakita pa sa inyong performance at mga videos. Unsay konsepto sa inyo kay murag biblical na inyong gibasihan ani? Kanang if makabantay mga audiences ang Banawan Manggod is very biblical gyud mi kay we dance to honor, we dance to evangelize. And then this year nibalik mi murag nang hutana manggod mi nga asa magid mi padong after. So we go back to our roots. Yeah. Nindot man kayo ang story ni Jesus nga nakitaan sa temple kay nag-preach siya. So naano may bitaw no we evangelize. So adto ta balik sa Santo Niño nga nagtudlo. So mo na dito na magi-focus and then i-expound mi sa gospels and we say nga the Sinulog is actually a manifestation of Jesus as the good news to us Cebuanos and to the Philippines and to the whole world. And if
you don't mind, no? Basta mo yun sila kining mga nag-champion, dako-dako ba ginig budget? Dako-dako ba atong giandam alang ani ini? Medyo kuansad, nag-effort yun. Pasalamat gid big dako sa barangay, kaya ang barangay dako kay nahatag si Kap Apple and Ross Enriquez Kakasan, and sponsors, of course. And then, nagsalig yun big subsidy, but this time, murag, nag-iyon yun nga, ni-effort yun niya. Figures, gasto yun siya, lapas yun 1 million kapin. Anyway, worth it. Worth it. Halad bansad ni. Okay. So, briefly lang siguro, message ninyo sa itong mga kaigsuunan. Thank you to all our supporters sa tanang mga nipakpak sa among performance sa Banawan Cultural Group. Thank you kaayo, and we hope to see you on Sunday sa street dancing. The support you give to our dancers and all the performers is always very important for us, especially sa Grand Parade. Thank to you our kaayo. friends, families nga naga-support sa Banawan Cultural Group, rest assured if unsa gipakita namo sa Dakbayan, much more pang inyong i-expect namo sa Mardi Gras. Atanganan na to. Atanganan, yun na. On Sunday po hon. Mga kapuso, salamat John o Thank you. Kay Thank for you. joining us this morning. Congratulations. Congratulations. Sa Barangay Guadalupe, mga kapuso, kampiyon sa sinulog sa kabataan sa Dakbayan. Mubalik pa ang GMA Regional TV Live. Tutok lang.